Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Luis, 45 anyos, minyo ug may mga anak. Nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong lawas nga murag dali man kaayo ko mataptan og mga sakit-sakit. Aron niyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Nak, asa man ka? Mag-jogging ko ma. Uy, maayo bagod na. Mao pa'y paghuman mong panihapon. Magpataod-taod ko gamay ma eh. Aw, lagi. Nindutag sa feeling ko eh nga doon na tayo singot. Kada magkasingot ah. Mahawa eh. May gani kaya nakadakong tubig. Inom na tagamay. Bay, inom taon niya. Mga trabaho. Na, paas lang ko ba yun eh? Hagbayra ko nga mibiya na. Healthy living na ko karon. Mahal na. Mga ba? Oo. May pala ka, bay. Kaya nakabiya ka. Ako yung taon ini, pabiling hapon. O marag magpabiling na gini hangtod sangtod. Na, di gina maayo bay. Di gina maayo. Biyaan na bay, mintra sa'yo pa. Ay, di man sila permanente bay god. Palagsalang god. Aw, nahala. Pero pasensya gid kayo bay ha kung dili gid ko ninyo maagdaan na. Ay, okay ka. Okay na, bay. Sige, bay. Balik sa kong trabaho. Dong, kaon na. Sa may sudan na to. Nagluto ko og utan Bisaya. Na, naibabagig ka ga dili kay ko hilig og utan. Wa ko maanad ana. Nabaw ko eh. Mong nagluto kog adobong baboy. Pero pagsabaw ng utan ha, di bisad maayang magsige na lang kagkaon na ng oily foods. Mas maayang magid unta good nga di mawa ning utanon sa atong pagkaon. Kay aside sa maghatag ni natong maayong nutrisyon, dili sad kayo gasto. Magsabaw lang ko day. Unsa? Naglain imong lawas? Uday. Di na tingali ko musud sa trabaho ron. Mananghid ko sa kong ama. Hala, sige, ikaw good. Murag luya tuod kang tanawon da. Mas may pagmupahuway lang una ka. Uday. Magpalit kog tambal, bi. Kay murag init yun ka da. Salamat day. Okay na di ay ka. O ma, Na okay ram sab dayon siya, ma. Human ako gipainom og tambal. Ay, nagpalit kog mga prutas. Oh, kaon ini, Lois. bili ko ganahan na mo eh. Kano sa matawang kumkaon, mikaon na ng mga prutas ng taon mo eh. Di ba taong ko hilig ana? Maonay nakaapan ni mo. Natuod kay exercise, pero wasad kaayo'y nutrisyon ang imong lawas. Oh, mo tingaling nadotlan kag hilanat. Mag-gym gani ko ron. Ha? Mag-gym? Uy, bago pa gani kang naulian niya mag-gym ka. Mas maluya ko kung dili ko makapasingot. Dong, nakadungo ka sa balita. Doon ako na maabot na bakyo. Magdasad ko na ni kusog-kusog na hangin ay. Mo ba day? Ita ni eh. Mas may tingaling mangandam tandaan dong uy. Mag-grocery tandaan sa mga kinahanglanon nato. Unya, mag-annam tag mga emergency light. Kaya tingaling mag-brown out na sa dunya. Sao na lang. Mas may patingali day. Ginoo ko dong. Kusog-kusog ito ang hangin sa gawas. Unyang mga sinmurag na nga ibot na. Ay, ginoo ko. May lang taday nga huwag kayo'y kadaot nga may tabo. Kinakughan natong magasto pa ng lit. Ay, hindi lang una ta maghunahon na ana uy. Mag-ampo ta nga luwas tarong gabi una.
May gani kay wa kay ayuhonon din ni sa among bahay. Kay natungan man ni siya mga kabalayan pod. Gamay ayuhonon lang. Maoki na ni. Ay, okay. Aray! Naigo akong bukto na ning sin nga misiwil. Sakit to eh. Nagdugo. Umayo. Bukto ni mo. Nagdugo man nagmaayo. Recorded by X Thunder Gaming. Human ko masama sa sin, nagpa-inject layon ko og anti-tetanus aron sa pagsiguro. Sa tinuod lang, ako ang klase sa tao nga dili gid mahilig og mga prutas. Ingon man mga utanon. Pero mahilig ko og exercise og hinginom sa kay kog tubig. Pero nakabantay ko nga sige naman lang kog hilanat-hilanat. Unya, doon ako'y mga samad nga tagdugay kayo maayo. O gunya, Dong, taod-taod naman ang samad ni mo, eh. Papagilagay na maayo, no? lagi day. Magtulong naman ni kasimana. Pero murag presko ra magyapon kaayo. Di ka ka-diabetic, Dong. Di ba, naman mo'y kaliwat nga diabeteson? Naaday. Pero di ba ko hilig og mga tamis baya? Hindi sa tingali. Dong, kainit ni mo, eh. Nangsaman ka. May kalit naman sa niday. Sige naman lang na, uy. Magpa-check up na lang kataog ma, uy. Unsa ko di na lang ka magpa-check up? Di na lang tingali day eh. Okay naman ko. Sure ka? Huwag lagi. Basin sa... sa panahon rin eh. Tan pa. Isip ko nag-iubo ka? Uday. May nalang gani kay natay stock na tambal diha para ubo og sipon. Ay, kauno na ha. Sa di pa ka mo inom og tambal. Sige day. Day, palihog ko nung kong tanaw sa kong buko-buko be. Ora magdunay burot. Ha? Ano ka na ba? Uy. Sa man eh, mura man bugas to nga way buthanan. Unsa? Oh, mao di tingali sakit kayo. Dong, mura magmihubag og maayo ng burot sa imong buko-buko, uy. Ug murag na ay dakong nana sa tunga. Mao bitaw sa? Nakabantay bitaw ko. Hala. Unsa man kanino? Mahadlok na may noon ko nga magpa-check up tungod nining hubag sa akong buko-buko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, doon ako'y mga samad-samad nga dugay kaayong maayo. Posible ka ha nga diabetiko? Dili man sa kuhilig og tamis, pero doon na may mga kaliwat nga diabeteson. Posible ka ha nga naliwat ko, bisag dili ko hilig og mga tamis? Ikaduhang pangutana, hilig sab ko mag-exercise og hinginom sab ko og tubig. Pero dili ko hilig og mga prutas o mga utanon. Posible ka ha nga mao ni hinungdan, mao nga dali ko mataptan og mga sakit-sakit. Ikatulong pangutana, dili gi ko hilig og mga prutas ingon man utanon. Unsa man nga mga vitamins ang pwede na kong imnon aron na ako'y sustansya sa lawas ug aron dili ko dali nga mataptan og mga sakit. Ikaupat og katapusan, naikalit nga mitubo sa akong likod nga burot. Gamay pa man pag-una. Pero karon, midako naman hinuon. Unya, dunay murag dakong nana sa tunga-tunga gyud matud pa sa kong asawa. Unsa man ka ni? Palihog tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Luis. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ano sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usam man ako ka psychiatrist o mga problema ng mga ginadaling drugas kay usam man ako ka drug addiction specialist. Kasi pamagis magpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga humility is a virtue. May ganing magpaubos ka, dili ka maghambugiro. Pero sa akong experience sa kinabuhi, not all the time. Not all the time. Nang napoy panahon yun nga, magpaila kag kinsa ba ka. Otherwise, tamakan yun mong liog yun. Muna kong experience here and abroad. No? Naay panahon nga, dili na mo apply ng humility sa virtue. Kung as much as possible, kung ano yun, kanang low profile lang ta, ha? Okay. So ang atong magtatampo karong adlaw si Lois, 45 years old, married na siya mga anak sa Consolacion, Cebu. Dali mataptan og sakit ang problema ang katong nakuan kanina, no? Sa punto medikal, kabahin kini sa iyang lawas lagi dali ko na siya matakdan og mga sakit-sakit. Okay? So ako lang ning paningkamutan Lois, no? Imong mga pangutana, no? Sa may taga Consolacion, Cebu, no? Mga mayong pagpaminaw diha, no? Sa maning akong ikuan. Mga taga may akong i-greet na. Dr. Edwin Mingito, no? Diha sa Sogod, Cebu. O mga taga Sulop, Davao del Sur, P. Arcillas, Iveros Arcillas, Iris Azuris, Ezekiel Giniston, Lee Lariano, diya sa Pinamungahan, Binabag Pinamungahan, Ri Lariano. Kanya si Christy Osabel, diya sa Lapu-Lapu City, ug si Mikami Kakaya, Justin Sasan, Inday Abilia, diya sa Tuyan Naga, no? Dapit sa Konsolasyon, anagang kong kaila pero say malimot na lagi po ta, no? Ug kinsa ba to ako mga kaila da sa Konsolasyon. Mga tennis player na to diya sa Mandawi ug sa Villa Aurora mayang pagpaminaw. Villa Aurora Tennis Club. Nestor Koskos diya sa Liluan, Southern Leyte, no? Thank you very much, Nes, sa inyong pag-accommodate na mo sa inyong beach, no? Nindot kayong beach nilang Nestor Koskos diya sa Paraiso, Liluan, Southern Leyte. So going back to our sender, si Lois, na may tungkol na siyang panglawa. Una pangutana, doon ako'y samad-samad nga dugay kaayo maayo. Posible kaha nga diabetiko. Dili masag ko hilig og tamis. Pero doon ako may kaliwat nga diabetison. Posible kaha nga maliwat ko bisag dili ko mahilig og tamis. Well, ang kining diabetes is above the kanang normal na blood sugar ang naadya. Unsa may mahinumdom ni ko kanang timailhan nga na kay diabetes bisag wa pa ka magpa blood sugar determination. Polydipsia, pili ka polyphagia, pili kang nahangkag pimukaon nya na kay kanang sigig inom og tubig, nya sigig ihi, ha? Sigig ihi, mao na dali ka kapuyon, mo blurred imong pananaw, nya ang imong ginanawan murag ninimahong prutas, protein nga kwan, dali ka gutumon. So mao na ang mga timailhan, no? So daghan ni siya mga klase nga mga kwan nga ang diabetes. Ato nang ibala ang normal nga blood sugar, fasting blood sugar ani kwan kining Lois is mga below 100. So kung pre-diabetic ka, ang imong blood sugar mga a little more than 100 to 125. Kung 125 pataas, diabetic na gyud kanana. So natay mga anti-diabetic nga mga tambal og kanang kinahanglan po ni guidance gikan sa atong mga endocrinologist, no? So mao na ako ika-istorya nimo. Posible ang the best way to check your blood sugar level. Ikaw nang pangutana, hilig ko exercise og hinginom ko og tubig. Mao kaha ni hinungdan, maong dali ko mataptan og sakit. Well, drink 8
glasses of water every day. So kinahanglan gyud ta og ma-hydrated ta, wadi ta maluya. Dili na mo hinungdan yung dali ka mataktan og sakit. There must be another reason, no? So kung taas ka og blood sugar, which I think so kung maon na makaan yung mga signs and symptoms, avoid na lang kag mga tamis. Avoid kag mga tamis ng mga prutas like mangga, pineapple, kanang tamis nga saging, avoid na lang kanana, ha? Kay kanang magkasamot ni sa imong blood sugar level kwan. So kabili ko nako, polyuria, masig ihi, polydipsia, masig inom, polyphagia, masig kaon-kaon. Mao na ang mga triad sa mga so na mga tingling sensation sa imong mga nerves, murag kurintihan ka, kanya dali ka makuan kung masamad gani ka dugay maayo kay taas man ka og blood sugar level. Ikatulong pangutana, dili gyud ko hilig og mga prutas. Maana kung ipangunhan na kanako. Ingon man utanon, unsa man kahang vitamins ang pwede na kong imnon aron nga koy sustansya sa lawas ug aron dili ko dali mataptan og mga sakit. Well, makuha man ni nato mga green leafy vegetables, pwede ra ka. Green leafy vegetables, how to prevent kining mga diabetes. Pwede ka magpa-massage, pwede ka kanang mga tingling sensation nimo, pwede ka kanang matawag ani mag-wear ka og pressure stocking og gloves. Kanya have good enough sleep. Kinahanglan nga na kay mga vitamins. Sa mga vitamins, vitamin B1, 6 and 12 na mga available na sa itong mga drugstores og avoid stress. Avoid stress kung mahimo lang. Go and see an endocrinologist para ma-monitor ang imong blood sugar level. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Naay kalit nga ni tubo nga burot sa akong buko-buko. Gamay pa man ni pag-una pero karon ni dako man hinuon. Unsay unya dunay murag dakong nana sa tunga matud sa akong asawa. Unsa man kaha ni? That will be either carbuncle or bowel or whatever abscess formation. Kinahanglan ni siya og kaning antibiotic, ha? Kay kung naa na gani abscess formation, meaning to say kinahanglan na gani siya antibiotic. Kay kanang kuyaw na kayo kung madani pagkuan sa imong dugo, pagdaloy sa imong dugo, madani sa pagdaloy sa imong dugo o problema ka, masakit ka o kining gitawag nato og septicemia, no? So ayaw dugaya kung naa pa kinahanglan ka aning magpatanaw og endocrinologist, and I do believe nga bisitahan ka ani og antibiotic. Alright, so now kasabot ka sa kong speaker nimo Lois diha sa Konsolasyon Cebu about sa imong problema. Natin mga ready preparation nga mga vitamins nga pwede para nimo. Avoid mga pagkaon nga mga tamis. Kana kung masuta nga taas gyud ka og blood sugar after you submit yourself for blood sugar determination. Alright, so now kasabot ka sa kong speaker nimo Lois ngadto sa libuan, millions nga lamin sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko sa makanunayan ng pagpaminaw sa atong programa at taas kita greeting din sa atong lugar. From all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Karemen. Tagang salamat o maayong.